Good morning everyone. For today's video, si Inday na unsa man ni mo kaon ka day? Kigutom siguro ni ba? Ako raman silang gitagag dugpod good. Ugaon ka? Gutom ka day? Ugoy kalooy sa naho. Gutom Inday na ako. Ugoy. Day. Kigutom. Nagkuhan siya sa iyang daddy, guys. Kay iyang daddy, dara mong gudo. O, nara. Gutom ka, day? Ha? Kalu-kaluo, napitok-pitok ang mata. Agoy. Gutom si Inday. Kakano na lang na ako ni sila, eh. Nabalik ka lang. Oh. Tuuya po daan yung bataan ni Inday. Pinulaw. Aro, oh. Pitok ang mata, oh. Sobrang ito isya. Taga-isla. Luya po dyan yung bata, oy. Kigutom. Ako rin gunis silang gipagkaag dugpod, guys. Pero ang dugpod ng good. Nakaluoy sa bata. Dire rin yung kamera niyo mo, oh. Kaya magkuhan si mami, kuhan ko sa inyong pagkaon, ha? Luya yung bata, oy. Lako, gigutom ang bata. Hindi ka deh. Wala ni mama sa bangko. Mag-eat na. Mag-eat na. Lagi gutom. Ano ba ito? Ay. Ang gigutom. Gigutom, di ka? May wala ko tubig. Kasan ko kong plato nila? O sige na, mga ta. Kano na lang na ako eh. Hindi sa tulog, unta ko balik. Gutom si Inday. Ah, tapo na kayo. Ano? Ako hindi ko ang kay Iyan? puno na mag-ihit. Oh, wait lang. Ang gigutom ang bata na mo. Nandun na si Tiger, pagigutom pa. Gutom po si Tiger? Ang kalukoy. Ang lagi. Gigutom po si Tiger, guys. Nagkusog ka. Oh, si Buspod. Ang plato na po sinabi, ang pinapalihog. Ayaw, sorry, ayaw. Ayan, gikuan, gimisi-misi, magbuwang. Tabangin niya kuan ng kuan may kanang alagbati niya may pagaw sa inyong hapon kay init pa ang tudron. Hello, gigutom. Galawin akong bata. Gigutom ang mong Inday, loyoy. Gigutom si Inday, guys. Ang tungtong sa bangko, guys. Anak, nausik na eh. Oo, yan eh, mataoy. Itar. Bakit si Inday? Gigutom si Inday. Tiger. Hala, natuyok ang kamera. Good morning everyone. Iyan na ako para makita ko. Kaya naog si Inday.
imbis na tulog ko guys, kay minsan na yung oras nakauli kagabi gikan mi dito sa suminit haya sa kong ante. Gabi na kami nakauli. Karon iyang lubong guys, pero wala namin yung aning unsa ni ning adto sa lubong niya ante nako kay dito naman ko gabi niya akong bana pud loy pud kayo og pa-drive mo na ko niya. Gabi na pud kinanaabot kadlaw na naabot siya gikan sa Buanga. Mo to nga ning ko na jud ko gabi guys ning adto na lang ko kaya kung manghud pud nangatong pud sila niya. Nanguli pud sila. Mo to ning uban na lang pud ko nila. Ako na kung gilan dala kong mama nga mang dili mi makatulong sa lubong ni auntie kay si Buloy akong bana kadlaw na maabot. Mo to kung mama okay ra kay importante nga naa dito gabi. Na ako dito gabi nagtapok mi dito mga igagaw tanan. Ito mga igagaw na ko nga mga wretch. Mga igagaw na ko nga mga poor. Nagtapok mi dito tanan. Bisag unsaon, bisag batik mga batasan. Kung mag-gihiusa gihapon. Lagot. Nako igagaw guys, nga dili na ko ganahan. Dako kay balay guys, ita ka puyo. Bisag unsaon nimo, bisag mura na kag-help sa ilang balay guys, pero nagya pa istorya nga mo gawas. Dako man ta kay bala niya, dili mapuy-an. May lag permiro, magpakitag ni naayo. Pagkadugayan, magawas ang batasan. Nga, magtabang unta mi dito silang panimalay og lihok. Wala unta mi nagpasagad. Nya. Pati kay batasan niya, kamatay, rabagay, madala sa tiso. Dapat mga igagaw mga pobre ayuhon kay kaning mga pobre may kani magtagad sa mga tawo mga kaming mga pobre guys bisag unsa mi ka pobre guys ug naay mabot bisita guys pagkanon apuyon kaninong mga dato hinuon nga nindot kay mga balay dagko kay balay ang batasan abot na lang maluoy na lang ta ang Ginoo galantaw man wala man ko naot or sa dira nag-istorya lang ko sa tinuod unsa ko ang nakita sila mga batasan mga batig batasan sa una ra bang naga-eskwela pa na sila guys intaw na kung magilisan na makarag-karag maabot na sila ito sa mua bisag pobre kami utang resultaan pero makakaon sila abasa na ilang lamot o manghugas sila silang o galingon nya kaming dito na sila ha tanan tibuok trabahoon para walang tayo dungong istorya pero nara gihapon mga batig batasan batig batasan to mga ato anak niya mismo guys, anak niya mismo. Gilibak siya. Gilibak siya siyang anak mismo guys. Anak niya, gilibak siya. Umot siya kabatig batasan. Lilas tayo. Ani pa di ari ngita-ngita pa namo plastic wala may nagpakita guys kay ngano magpakita may ato-atubang nito nya plastic ra so kung Ginoo ay pag wala may napakita oy agay wala may atubang nila kay useless pag atubang ta nya plastic ra ang tinagdan
Makasala taan sa Ginoo may pagwa. Ang ilahang inahan guys, si auntie, way problema. Wala may nasuko silang inahan. Kana rin yung mga anak, ay mga batasan. Wala may nagdumot guys. Ako wala ko nagdumot. Nahiubos. Ang nakuha ko ay ihiubos. Kinsa may magdahom. Nga yung anaon, Manila. Sa ditong nagpuyo kami sa ilaha. Akong bana guys. Siya mismo nagpasulod. Si Rapon mismo nagpahawak. May batasan, mayaman. Mura mag-beach, no? Ang ilang, mura beach. Sa lunsaon kay, sa lunsaon, injik-injik kay kanaw, witch, gato. Ilang gwapa kayo guys. Ay, inaaw ka, pasaylo ako sa kong mga yaw-yaw. Pero makalagot, manggod siya. Lingon kaayo. Iling kayo ba niya? Mura pa ko yung mga utang. Ang utang. Ay nalang may pobre kayo. May utang. Siya, ako lagi balay. At ginahan ko nung hay, pero utang. Ginoo ko, gababag. Yang anak gabi igas, ilibak siya. Mo ni mo to. I-destroy ko siyang anak, yung nga yung mama, batik, ibatasan. Kada ko lang balik, pero di mapuyan. Ako, bisa gamay rin niya akong balay. Nakapuyo ko mga parinti dali, di lang maghimog-himog sala. Kaya makasala ko mga parinti nga kanang traidoron ko. Ako ka na, palayason din ako. Bawa din ako, ganang traidoron ko. Kakanon pa, gibuhi pa niya, traidoron. Palayason, ay nabuak. Ano mo, mapapuyo na tanong na ito, mga traidor. Nga. Kuan mo na sa akong kinabuhi ng mga traidor. Kanang... Wala, ini ka. Uga na na. Dali sa mga balay sa una guys, dagan magtapok. Kung naatay kwarta, dagan magtapok. Niya, kaya kung mapuyo yung taga-sagara, mga traidor man, palayason eh. Sa mga ay. Isa, mabuhit ang mga traidor. Ang pala niya, ang tubig ito sa trabaho kaya ihi o. Bakit sila? Tara man, ok mong gikuan. Ang trabaho? Tara, ok, tubig itapok. Ay mo na nagawa? Ano sa nga tubig? Naihi ba? Was-was na. Nagilubong na to si auntie ron ba kayo? Nasa ko Carlos gabi. Ay, kompleto tanan, mango dito. Lagi ganyan ka na po na. Dapat ko nito ah. Oo. Ganyan ka na po ba? Basta naagani ko, may nag abuloy day. May talis ko ah. Oh, yung katong sambuanga ang kuloy. Nya patong kadlawon mo uli ang kul mo. Ganing ni atin ko karne. Ngani ko diri kay baka dili may makakon sa lubong man anti makahatod. Ay, nag-drive man to. Kadlawon na to mo uli. Dara oh. Okay, patala dia ako ng mga. Si Foreman, tawag ng Foreman, mahubog na magsukan ka. Unsay pagtayos ko pobre? Forman. Nasaban, kahit ikatawag. Mo ba? Bakit tumugog niya na, Foreman? Amo. Yahi na.
Ganyan tayo. Ay, pagkaon pa man din ako sila. Uy, nabuang. Hay nako guys, pagkaon pa man din ako kung mga Sigbin. sigbin. Hala, 15 minutes naman din. Sige na guys, ako na ning iko. Ako ang video. Agoy. Akong video guys, kaya full storage sa po ni guys. Amaw ba yung cellphone. So, bye everyone. Thank you guys sa mga suporta. Sa pag-like o share sa akong videos. Sa pag-like sa ko ang Facebook page, sa akong Facebook account o sa ko ang YouTube channel. Sa nag-subscribe, salamat kanyang tanan guys sa inyong suporta. Amping tanan, I love you all. God bless. Gaming anak to ko